Asa makita si Jose Rizal? Gadian. 69 plus 69. 69. 5. 72. Unsa ang opisyal nga wika sa Pilipinas? 1 2 3. Philippines. Sayop. Shot sa. Shot. Kana makita ang Unsa shot. diay? Shot sa. Oh. Ayun na raw. Unsa ang opisyal na wika sa Pilipinas? Wala ko kabalo na kay tulog ko na. Ito nga, shot. Wala cheeser. Wala. Shot. Oh, next. Unsa ang opisyal na wika sa Pilipinas? Filipino. Sakto. Ayun. Sakto. Ay, Tagalog, guys. Basata. Sayop. Dili mangod. Ang wika Filipino Sakto to Tagalog. Ang Pilipino is kitang tao. Dili P. Kinsa ang gihimong amahan sa Pilipinas? Kinsa man 1 2 3 Andres Bonifacio. 4. Sayop, shot sa. Diri ayo gawa bro, diri shot. Amilo kabalo, tigong. Tigong. Tumang diri. Tubig blood. Wala tubig lagi. Kinsa man ang gihimong amahan diri sa Pilipinas? Karon o sa una? Sa una. 5 4 Jose Rizal. 3. Sakto. Unsa ang pambansa nga bulak sa Pilipinas? Ha? Sa pagita. Sakto. Unsa man ang pambansang prutas sa Pilipinas? Mangga. Manggaray. Tawa ka Square root of 100. Oh, ano yung square of the bread? Apil na. Diri. Diri. Nakabalo na bread. Dali diri. What's square of the 5 What's square of the Square root of 100. 1. Zero. Sayo. Ayaw pada plane pa siya tasay. Ayaw mo pada plane. Square root of 100. 10. Berat mana engineering? 10. Unsa ang pambansang hayop sa Pilipinas? Karabaw. Yeah. Kinsa man ang giila nga king of Philippine movies? FJ. Kinsa man ang unang ang pinakaunang presidente sa Pilipinas? Oh, no. Emilio Giraldo. Yo, bright. Unsa ang Tagalog sa color violet? Kami na nasa. Shot bro, diri bro. Na. Unsa Tagalog sa color violet? 5 Lilak. 4. Yo, sakto. Lilak ko. Waling Tagalog. Unsa Tagalog sa gamay nga tsunami? Chudadi. Sayop. Wala pa ganito. Answer na. Sayop. Ayun na. Answer ka na. Oh. Next. Kami na sa Sprite ay. Unsay tawag sa gamay nga tsunami? Tsunano. I am the one, the way you turn them. Tsunano. Asa makita si Jose Rizal? Sa plaza. Sayop. Shot ni. Dili tubang oh. Brad, asa makita si Jose Rizal? Gadian. Sayop. Shot ni. Ay gawa Brad. Pagadian. Ay Brad, tubang diri ba? Next. Asa makita si Jose Rizal? Sa piso. Maron, naniguro ka di gusto mo inom. 69 plus 69. 69. 72. Pasyat kami. Ali diri. Di na to ko balikon. 1 138 plus 138. 5 4 3
2, 1. Ah! Kaya ba yun? Blanco si Rodo. Galaw-gawa. Asa man gipusil si Jose Rizal. Nalita pa. Oh, sayop. Ayun na rin. Sayop. Dali. Sayop. Bawal Ah, mo ayun. Oh. Ayun, ayun na, ayun na. Ay, pwede diba? Sugan! Akong kasayop kay ganano ko mainom. Dili na sila kamay, kaya kinako. Oh, sige. Unsa nga lugar ang daghan og tae? Baro tayo! Ay, yay, tambo. Subagman. Dili, wala, dili. Unsa ang tawag sa lugar or country nga daghan og tae? Lugar? Oh, Taiwan! tatet. Pahim na ni Brad. Pahim na. Pahim na. Pahim na yo. Pahim na. Pahim na. Thailand! Pahim na. Taiwan ba? Taiwan o? Taiwan na Oh, Taiwan. Wala na dito ko! Bawal mo tudlo! Bawal mo tudlo! Bawal ang itudlo. Ang itoyo lang niya. Ay, itoyo lang niya para magkainom. Thailand. Unsay pambansang chinilas? Sayuna na eh! Ewan. Spartans! Au! Au! Tigulang yun yan! Unsay pasabot sa berit? Vincent Minia Veritas. Truth Concord! Truth Concord! Sakto. Truth Concord! Sa tarungan, bon. Ayun,